sige na urot na ganyan kapayas ug gamugay sa balag sa musilingan. Nalalag naman din ko wala mo gid akong gatas sigawas oy. Gipakapihan mo to sa imong bana. Unsa man kati? Gipatutuyan sa imong bana ba? Para kasi tayo nakabara. Ayaw mag-imnok ha. Ayaw gipatildi. Kaya anong makabawi ko sa gasto ba? Ha? Kung pwede, di ugagid siya. Ay gipatildi. Kaya yung lupad yun ba? Yung imo gid siya matildi. Nay. Nako, surprise. Hala, Hmm. unsa di na? Gikan mi sa barangay. Gi pahatag sa imo ah. Sulat man niyo. Hala, basin ug mauna na ang katong senior ba? Ikaw basa na eh. O balo no. Ako nang basahon ba? Uy, isa man eh. Mura manig sumon sa barangay kit. Paano sumunan man ko nga siya pa'y nakautang sa ako pa'y sumunan. Sus, pagbantay lang na sa ako. Kasi nakasala ka nga samunan kaniya. Ano makasala man ko nga siya may nangutang na ko. Dili ni pwede nga kanang ako'y sumunan. Kay ako ko'y nagbabarangay. Ako na yung sumunan, tarong ka lang. Ani sa ako kit. Ano sa man eh? Ano ako may sumunan na ni? Nadilipin ako ng utang. Unsa man eh? O, sumunan ang kuninyo niya. Kung saan mo panahon karon? Ako'y nagpautang? Human ako'y sumunan? Aw nga po Kawa! sa imo di ay. Oh, kawala kayo mo utang na! Ay ko tulong kayo kada pa. Ayaw ko ha! Ay ko kinala! Kaya ikaw pinangutang sa ako! Abot ka sa bilangan! Gipaayo ka na! Gipaayo ka na! Hoy! Unsa man Dili mo? na maayo! Unsa man mo? Yan. Hindi mo kong kinala! Nang, nagaga. Oh! Kani man mo diri kay husayon mo. Husayon ta mo lingkod. Pero ka na siya! Wala na mo! Tama sa ako ay ko tigulang ba. Oh, wala kayo mo! Dili ka tagaba. Kaya imo lang gigamit akong kwarta! Gigamit na mo pag... Len! Bayad sa motor! Hoy! Paminaw mo be? Paminaw? Ano ka mag-away mo mo? Kanya hindi mo din sa barangay ka aron maghusay mo. Nya ano mag-away mo mo duha? Wa may mga respeto ha. Ano nga sumunan man ta? Unsa man kinani? Sumunan man ta na! Unsa man kinungdan? Inani man gud ni kapitana. Sige na magud na tigulang. Mag-adto sa Bingalahan, sa Maisan. Sige paningil. Una na biyon nang bangalik sa talib di sa sana mangalik sa talib. Sa tiyanan og diya sa Maisan mga bata taghalas. Ni magud na siya pakahulat ibis ga pangita ko tagkwarta kay ako man ako tasiwo ga tagkwarta para ba isa. Busa maghulat ka kay bayaran lagi ka tiguanga ka maghulat ka. Ikaw ay nangutan! Ako nung nangutan sa iyo! Ikaw ay nangutan! Magtaawan ka kung pinangutan! Hoy! Wala ka magbayad lagi ko sa amo. Magkano ba yan? Ha? Magkano yung gusto? Sige. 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 Sige! Lingkod, lingkod. Lingkod ka ba kayo? Hoy, lingkod na. Utang! Kay maghusay man ka mo din nga naman mo. Dili naman hinom mo magkabadlong. Unsa man kay hinungdan? Ngano nag-away man mo duha? Unsa hinungdan? Inani mo siya kapitana, nagwala ko siya ang kwarta. Ang kwarta nga akong gilang sa iya, wala ko tarang gibayad sa sniper. Kay bako ba ko sa anak na gipalit na ako sa gatas kay wala pa gatas akong tutoy. Ang imo tang gibuhat adto, nag-utang kag kamugay, nag-utang ka og kapayas, kay kana sila kusog kay na makapagatas nato. Na, gibuhat na gid ako ang tama. Na sige na urot na ganyan kapayas ug gamugay sa balag sa musilingan. Nalalag naman din ko wala mo gid akong gatas sigawas oy. Gipakapihan mo to sa imong bana. Unsa man kati? Gipatutuyan sa imong bana ba? Para kasi tayo nakabara, Na- gawas ang gatas. Naghanya man gid sa dakong bana ako nang gid sa tangyan niya, naghanya man gid siya nga dili ko na siya mototoy kay di ka pwedeng taon sa trabaho. Ano ba? Dili ko tutoy mo bana. Dili ka na. Kapitan na, di mo tutoy yung bana. Ako suggestion lang ba? Nga, unsa man yung i-suggest? Day, kung dili mo tutoy mong bana, ako'y tutoy. Kung nakuha ka mo siguro bakit? Mutabang lang mo, go suggestion na wala. Uy, nagtutoy-tutoy ka naman diha. Kaya kung ako'y matutoy kapitan na, sure gid kong bubugwa ang mga gatas ana. Sali ka din eh. Ano ka dito ka din eh? Witness ka ni. Sabi ko, isa ba yung gawin isan din eh? Magbantay sa iyong hearing. Lisod lagi maghiring-hiring ka baron tulo. Wala na gini-witness dapat doon sa mas kapitana eh. Pasabi na lang gugudin, magbantay-bantay. Nani mong buhaton. Kaya nakautang man ka din ng gaga. Hindi tapod kag pagi nga makabayad ka sa iya. Kay luwad pud taon ng gaga. Tulo na ka bulan. Wala na kabayad sa kuryente. Kaya ang imo ko nung ang iya ko nung kwarta imo man ko nung giulang. Sakto. Kunya nga wala po nimo siya bayari nga kataon-taon naman tulo naman to ka bulan. Hindi kapitana, masuda na ginamos. Ang pagkakita Oo. unahon din ng utang. Oo. Dili ka maghatag og mga rason-rason ba usa pa nang mga rason din na para hindi makabayad. Dapat unahon gini mabayad ang utang. Di ba na? Utang ba yan na? Oo. Ang ina ka pagi nga makabayad ka sa Sige. utang. Sige, magisige kata-kata ng rason. Sige, Juan. Mahalaga ba sa daan importante makabayad sa utang? Bayad good. Bantay dito. Pero nang gaga, maghatag sa konsiderasyon sa iya ha. Kay manita pa man siya di kwarta nga ibayad sa imo ha. Ayaw sige paningin. Kay maka ingit sa ulo ng
magsige dito ka paninglan niya o kay kwarta. Nga, nakadumdum ako nga kung magsigag paningil, di ka makalangit. Napakagingon sa katigwangan. Nga kung magsige talagang paningil, asa kang paingon? Sa impyerno! May pero Impyerno! Ako may birno! Ako may napautan! Ako may birno! Unsa na ni? Nabali naman yung hangin! Unsa naman ni ay? lakto na may pero di pitana ang si paningil utang. Nga impyerno! Kaya magsige paningil, di mahiluna, di malangit. Ito ko lang naong lagi. Alan, hindi ko magkurus maot nga naulit man ko dito sa barangay. Kaya imbis nagpabarangay ko, gingna na may nung ko sa kapitan nga. Kuan kuno ko ka may perno kuno ko maningil na unsa na may noon. Kinsa may utangan ni Uday? Ay nangutang nako, dagingnan ko nga may perno kuno ko maningil. Wagi klaro ni. Way klaro. Sa man aron. Ano Ano ka ko ko? Eh way klaro ng barangay dai. Okay. Ha? Kina? Kuan man na kanang usa na. Oy, day. Mo, amang ka? Muli Muli na. Muli na ka? Oh, Hmm. isa ba ito yun mo? Gusto ka gatas? Wait, shit!